marabutot ka kasi. Neri Gini ang Yan ni siya, ang kururay si Kirwa. Oh, pinaglugan. kaod na kaod dun. Kuha, gusto ko lang. Kita ni, kita katong ikusan man. Ikusan. Kita kasi, ikusan man. Isan nga. Mas tanetan. Kaya gini kasi silang pagat. Ano na? What moging na lang na Nicole. Nabara piguki ko. Dami na na. Himitan. Lapi dani. Napunay. Pag nagsingir ka tayo na po ako sa 50 na kasaw. Bobo. Eh, ang dami. Nagsingir. Kung kuraan natak, singin mo kami kitang talan. Dalan. Balan! Aray, kinapudlo! Abiyang! Tabang. Manatan. Damo aday tagtayin naman. Malutlutan sa ate may isa. Kanta mga tayo. Manganta, lagigan naktan. Manganta dyan ni Bilmaan. Sino kurtiya? Ano tawanan? Pinapag-ibon ko, galing ko Yan, may magtuloy ka kami mag-aawan. Ini mas ko.
nga makasutre. Mano nga ako ah. Yan. Ito, yamin. 23. Kaya 23 mo. Ete, 43.